Niya din si Kaharian Choi King. Pastor, gusto unta ko mag-ask kung asa gani mabasa sa sinulat ni Ellen White nga nag-advise nga ikaayo sa tao ang kada adlaw maligo. Kay nalimot man jud ko, Pastor. Thanks, Pastor. Please isend lang sa ako. Okay? Ang tubag kay dili kay ko kapaminaw sa imong live tungod sa work, no? But anyway, ato na lang ni siyang tubagon diri. Kay basig adunay panahon nga makakuan ka, makapaminaw ka kay sa YouTube igsuon labay man nato ni sa YouTube mga after 3 days or 4 days sa ato nga live. So kung nangutana ka mahitungod sa kang Ellen White no? Mismo magani sa atong siyensya igsuon gi-encourage kita nga maligo kada adlaw tungod kay adunay mga health benefits nga makuha nato ug mismo pa sa sinulatan ni Ellen White. Mo ni ako gikahibulngan mga pinangga kay naman. Dugay ng panahon wala pa madiskubrihi sa siyensya ug unsay mga benepisyo nga makuha sa pagkaligo. Wala pa bang gani na diskubre sa siyensya, mahitungod anang cancer, mahitungod anang mga gituwag na to og mga kagaw nga si Mrs. White nagisgutan ni ana mo nang mingon kita nga kung kinupya ang sinulatan Mrs. White sumala sa giingon sa uban yun sa man ang pagkabalo ni Mrs. White kung asay sakto nga kopyahon o katong dili maayo kopyahon nga tanan niya mga sinulatan na prove man sa siyensya nga maayo. Now ingani igsoon nga pagasulat nainana siya sa Ministry of Healing, page 276, paragraph 2, naingon, most persons would receive benefit from a cool or tepid bath every day, morning and evening. Unsa? Bath every day, morning and evening. Tingali, nangutana siya ani tungod kay namanggoy mga kuti usab nga mga gitawag natong mga legalista, fanatisismo, extremist, nga panahon Sabado, dili lagi kuno maligo, kay balaan ang adlaw yung pagpahulay, wala man tayo nabasa sa Exodus Kapitulo 20, nga ginidan ikaw sa pagkaligo, misumpa sa tibuok nga balaan nga kasulatan, wa tayo mabasa nga ginidan sa pagkaligo. No? Pero sa sulatan Mrs. White, nagtambag siya nga kinahanglan maligo kada adlaw. Ug mao ni akong gibasa nga, most persons would receive benefit from a cool or tepid bath every day, morning and evening. Matawag ba og everyday kung muskapar ka usa ka adlaw? Dili na siya matawag everyday. Kung mingog kog everyday unya, dili nako iapil ang Martes, di na matawag og everyday, no? Ang everyday gani meaning 7 days a week, kada adlaw gina siya. Okay? Mura mag-worship ka kada adlaw, buntag, gabi, morning gingon ni Mrs. White nga, pwede kay ka mo maligo every day, morning or evening. Pwede sa buntag, pwede sab sa gabi. Ingon din sumpayan tas pagbasa, instead of increasing the liability to take cold, a bath properly taken fortifies against cold. Mainis mga sipon-sipon because it improves the circulation, the blood is brought to the surface, and a more easy and regular flow is obtained. The mind and the body are alike invigorated. The muscles become more flexible. The intellect is made brighter. Mo bitaw nga, mayo gid maligo, panahon Sabado, kaya naman, aron hayag ang imong paminsar. Kay gilas magyud ka ay di ka kaligo igsulod ka dito sa Sabbath school. Unya dili kay presko ang imong paminaw. Mo ni gingon is made brighter, no? The intellect is made brighter. The bath is a soother of the nerves. Bathing helps the bowels, the stomach, and the liver, giving health and energy to each, and it promotes digestion. Kaya may gingon ni Mrs. White, Ministry of Healing, page 276. So, mabasa na to ang word day nga everyday, o nasa tayo mabasa nga daily, no? Dini sa Child Guidance, page 365. Paragraph 2, nagingon, in the study of hygiene, the earnest teacher will improve every opportunity to show the necessity of perfect cleanliness, both in personal habits and in all one's surroundings. The value of daily bath. Okay? The value of daily bath. Ang isa everyday, ang isa daily. Di na matawag og daily igsuon kung pananglitag
muskapar ka o usa ka adlaw. Okay? The value of the daily bath in promoting health and in stimulating mental action should be emphasized. Okay? So, mo nagingon sa balaan nga kasulata, I mean, spirit of prophecy nga ato nga nabasa dire. But you know,